Sunog ni Olbo sa Purok Sambag, Barangay San Roque, Tacbayan sa Talisay. 76 ka mga panimay ang naugdaw. 400 ka mga individual ang naapektuhan. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem? Yes, Lanmay says muabot sa 76 ka mga panimay sa inisyal nga ihap ang mga nasunog diha sa Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay diin 64 niini ang hingpit gyud nga naugdaw ug 12 ang partially damaged. Makita sa Cebu South Coastal Road pa lang kining ni Olbo nga kayo nga nakapakugang ug nakapukaw sa mga mulupyo sa Barangay San Roque pasado alas 10 gabi. Kay puros hinimo sa mixed konkreto ug light materials ang nagsikit-sikit nga mga panimay. Nakaugdaw gyud ang sunog ug daghang balay. Gisa sa third alarm ang sunog nga nagbilin og kapin sa 600,000 pesos nga danyos. Mato di Talisay City Fire Investigator FO3 Junriel Shabuk nga base sa pakisusi, nagsugod ang kayo sa usa sa mga panimay sa Baneng Dunginis. Gisubay kun dunay diferensyang electrical wiring ug ang posibleng pag-overheat sa gingong substandard nga mga ceiling fan. Ya, yung kuno sa kami gasugod. Posibilidad ko nga kurente, pero nakita am sa goderig mga ceiling fan. Ano? Electric fan. Nay mga ceiling fan nga kanang gagmay ba? Dili ceiling fan nga kanang subs sana. Gagmay ba kanang mini ba? Nakita nga mga rotor niya ba? Rotor niya. Posibilidad sad gud nga gikan. Kay andiri wa man kamatgon nga may sunog sa itaas kay focus niya sila sa pagsuriso. Di man gani makaya kay tanawa guba ang negosyo sa mga anak ko. Pobre lang maya kami maura ng ilang nga pangabuhian ang ilang negosyo. Aksidente, mama. Siyempre, aksidente na na. Samtang kining 34 anyos nga lalaki, giila sa Baneng Dunginis ug sa ilang purok nga hero. Humad na luwas niini ang tulo ka mga bata nga giingong natrap unta. Nga naman ni singgit nga sunog. Mo to nang gawas ni. Pagsaka ko sa taas. Takot na mga kayo, ning naog ko. Na may tiyog sa bata ang lungan ko, ning balik og saka. Mo to nga ako nakakuha sa mga bata dito may agi pikas. Tulo. Usa-usab ang nasamdan human nasabod sa kuryente samtang nagtabang pagluwas sa ilang mga butang. Luwas na siya sa makuyaw nga kahimtang. Ganihang buntag, nibalik ang mga nasunugan sa dapit aron pagsalbar sa mga butang nga kapahimuslan pa, mga dokumento, gamit sa eskwela o guban pa. Ang uban ni salbar pa sa karni nga himuon untang chorizo ug gipanghatag sa mga silingan nga ang sa ilang tan-aw mahimo pang maluto. Ni akong freezer tulo ka buok. Ya, wala na nasalbar kay ang agi sunog ari man atbang namo. Nya na pa koy karne dito sa atbang. Sa inyo ato luwas sa inyong pagulimo na lang. Luwas ako mga anak. Bahala na lang. Ang ubang biktima sa sunog ang gipahimutang lang una dinhi sa gym sa Barangay San Roque. Giitsasan na ka na gikuan. Karong tingi amo na nang bahinon man kay murag kuan kani ay uban amo na ibalhin sa eskwelahan kay huuta kayo. Dali usab nga nipadangat og tabang ang Talisay City Hall. Sa inisyal nga ihap sa CSWD moabot sa 93 ka pamilyahan ang napektuhan sa sunog kun kapin na sa 400 ka mga individual. Pagkakaroon na naman sila sa ato ang evacuation center diri sa San Roque Gym. So kita mag-provide sa ilang pagkaon starting karong paniudto until Friday sa ilang pamahaw. And then hopefully by Friday ma-release na nato ang ilang financial assistance. Sa Smilan, panawagan karon sa mga nasunugan gawa sa tabang pinansyal, dinilian nilang gikinahanglan ang mga sinina o mga underwear ilabi na nga sagad kanila, mga tapot lawas lang ang mga sapot ang nadala atol sa pag-ulbo sa sunog. Nagkinalan usab sila tubig nga mainom, medisina, lakip na usab ang hygiene kit, lakip na usab ang mga gamit alang sa pantulog o pangkusina o uban pa. Ang mga gustong mopadanga silang tabang, pinansyal man or goods, mahimo kan idirekta ngadto sa barangay hall sa Barangay San Roque aron ang taga-barangay na ang moapod-apod ngadto sa mga biktima sa sunog. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.